Kita maglangan, turn your Bibles please in the book of Deuteronomy. Turn your Bibles please, or the text on the screen. Let's spend for a while manindog ta palihog as we give reverence to God's Word. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8 verses. Let's just read verse number 11 down to verse number 18. Right? Nana mo? Atong basahon sa pagdungan. Puli-pulihan na to. Puli-puli ta. Ako sa verse 11. Bible says, beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping His commandments, and His judgments, and His statutes, which I command thee this day. Come on sa 12, please. And when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart will be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage, who lead thee through the great and terrible wilderness, wherein were fiery serpents and scorpions and drought, where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint. feed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee, to do thee good as thy latter end. 17, and thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power and wealth, that he may establish his covenant, which sware thy fathers, as is this day. Let's pray. Lord, we thank you karong hapon. Salamat once again for gathering us together in your house. Thank you, Lord, sa mohang kaluoy, grasya, kamaayo sa among kinabuhi, and ikapunon gihangyo kanamo. Ang po ko Ginoo nga ikaw magahikap sa matag kasing-kasing, mamuhat sa matag kasing-kasing, bless ang imong pulong, ang sahay di mahimong kawang. Pray the Lord God na pulong nimo karong kapunon will meet our spiritual needs sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa safety, protection, gihatag nimo sa imong katawhan as they come to your house. Father, your name will be glorified as we continue, Lord, worshiping you. In Christ's precious name we pray. Amen and amen. Take your seats, palihog mga lingkod. Fulton Arslers. There was a man by the name Fulton Arslers. Tells of Anna. Anna was a long-time nurse sa ilang family. He was a long-time nurse that attended not only his birth but also the birth of his mother. So dugay na gyud kay ni siya nga nag-serve sa ilang family na as nurse. Anna was a remarkable woman who had been born a slave. Gikan sa mga kaigsunan sa pamilya nga slave. One day, Arslers recalls Anna told him the greatest lesson he ever learned about giving thanks. Samtang nagtanaw sa ni Ana diha sa lamisa, before ni kaon, bow her head, prayed to the Lord. Arsler heard her thank the Lord for her food. So kani si Ana daw naa sa balay nila nagpuyo, kunya ang pagkaon provided na sa Arsler's family. So nakita niya sa Ana nga nagsawa pa ni kaon, nagpasalamat. And he said to her, yung giingnas Ana, nga pwede naman ka makakaon, naroon kay pagkaon, bisan di ka magpasalamat. Whether you thank or not the Lord, you can get your food. Anna replied, yes, that's true.
but it makes everything taste better to be thankful. Amen. Amen. That's right. Amen. Amen? Mas munindot o mas mulami pagyud ang pagkaon kung imong pasalamatan. Amen. Mas munindot o mas mulami pagyud kaayo ang panalangin kung kabalo ka magpasalamat. Amen. Amen? That's why in this passage this morning we're talking about mga igsunan here makita na to the words that have been repeated over and over again. The word is remember. The word is forget not. Forget. In fact, in verse number 11, gives us a warning, beware, pagbantay, that thou forget not the Lord thy God. Amen? Usa nga tendency, mga kaigsuunan nato mga Kristohanon is to forget. Alam ko itong mga yung people na sa gawas. Let them get insight. Is to forget. Amen? To forget the Lord. We should not forget the Lord. Amen. Amen? Kung doon na may usa ka dili maayo nga atong mahimo sa atong Christian life, that is to forget God. Amen. To forget all His goodness. To forget all His blessings. To forget all His favors upon our lives. That's why here, ingon ang Ginoo sa iyang mga katawan, dear Israelites, when you go there to the promised land, ayaw mo kalimot, nga nung naabot mo din ha, it is not because of you, it is not because of your hand, it is not because of your might, but it is because of me. Amen. Because of my power. Amen. Amen? It is because of the Lord. Mga Kristohanon, we need to put this in our hearts and mind. It is not because of us. That's why every time, mga kaigsunan, God will bless us. Every time we receive blessings from the Lord, we need to give Him the glory. We need to return to the Lord the glory. God must take the credit, not you and me. Amen. Siya mo'y dapat mapasidunggan. Siya dapat makaigsunan ang mahimaya in everything. Munang, di ta malimot. Ganinang buntag, mga kaigsunan, as a title, The Unthankful Forgetful. Murag, yung nang sa wasap, ang grammar. Sige lang. Di man ko ma-struggle. The Unthankful Forgetful. Naglibo ko, gusto ko na pag-arrange. Basta kayo muna siya. Nagsabot na siguro ka. Kasagaran sa tao nga di ka malo mapasalamat, kay mangilintanon. Kalimot ka ba? Nga naay kaayo mga kaigsunan ang Diyos sa atong kinabuhi. That's why we need to remind ourselves. We need to recall in our hearts and minds what are the things that God has done sa atong kinabuhi. And there's point number 1. We need to remember the way. The way. As you can see there. Di na ko balik ani kay malangan tag samot. The wilderness that they go through. Next, the Word. The Word. Yung ang verse number 3, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Then, number 4, this is the 4th point nga atong padayonon, the wealth. The wealth. In our text nga gibasa, beginning verse number 11. Not just verse number 11. In fact, beginning verse number 7, makita nato mga kaigsunan, ang mga panalangin sa Ginoo nga ilahang naangkon. Ingon ang verse number 12, lest when thou hast eaten and art full and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and gold multiplied, and all that thou hast multiplied, ingon ang Ginoo, beware that you will forget. Paminaw, when God will bless us materially, amen, let us not forget Him. Amen. Let us not forget Him. Amen. Amen. All these gracious provisions were to be enjoyed and were reminders to bless the Lord for the good land that He furnished for them.
Hinaot ko nga ang mga panalangin sa Ginoo, tangible blessings, spiritual blessings, whatever blessings nga atong nadawat niya, nga kanang-kanang nga mga panalangin, murimay na nato na atong pasalamatan o daygon ang Dios. Tungod sa iyang mga kaayo nganhi sa atong kinabuhi. Amen? Beware in verse 14, then thine heart be lifted up. Magbantay ta aning atong kasing-kasing. Kay basig mo abot ni ibabaw sa atong ulo. Amen? Basig mo saka ba? Be lifted up, and thou forget the Lord thy God, who brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. You know, the time to engage in worship, the time to be a man or woman of prayer, to be a student of the scriptures, to remember how good God has been, is when you're in the promised land. Gipahinumduman ni Moses ang mga Israelites, ang mga katawhan sa Diyos, nga ang pinakanindot nga panahon, ang takna nga pinaka-the best, nga dapat simbahon nila ang Diyos, ampuan nila ang Diyos, ilang tagaan o pagtagad ang pulong sa Diyos, ilang hinumduman ang kaayo sa Diyos, is in promised land. It's in promised land. And yet, mga kaigsunan, this is the irony. And this is so sad. Mauni irony kasagaran. Not all the time, but mauni irony. It is when people prosper that they often drift away. Amen? They don't have time for the Lord. Their passion diminishes. Their devotion decreases. And they begin to say, mayroon na, I'm busy. Wakoy time Ginoo, wakoy time nimo, wakoy time mag-ampo, wakoy time magpasalamat, wakoy time mo aukab sa imong pulong. I don't have time to serve you, Lord. That's sad. Dapat unta mga kaigsunan, when God prosper us, the more we'll get closer to Him. Amen. Amen. The more we'll humble ourselves, Lord. If not because of you, wag yun ko. Wag yun ta. It is because of Him. That's why when you're blessed by the Lord, when we are blessed by the Lord, let us not be proud in heart. Amen. We have it because God gave it. Amen. Amen. Pride was viewed as the root of forgetfulness. In their prosperity, the people might claim that their power and strength had produced their wealth. That's why God said in verse number 17, and thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. Verse 18, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth. Amen? Amen. Amen. It is God who gives us power to get wealth. It is God who gives us opportunities. It is God who gives us favor. Amen? It is God who answered our prayers. It is God who arranges everything in our lives so that we can have His blessing. Unang di pa dapat malimot. Unang nindot na paminawon ang Kristohanon nga muingon, gracias Ginoo. Amen. Amen. Gracias Ginoo. Tungod sa gracias Ginoo, na ako ani tungod sa gracias Ginoo, ipanalanginan ko tungod sa gracias Ginoo, kay kung ato nang kuhaon ang grasya sa Ginoo, we will become proud. Amen. Kay magtuo man ka nga tungod ni nato. Dili. Kay kung di tatagaan sa Ginoo pabor, wa gyud tay mahimo. Kung di tatagaan sa Ginoo good health, wa gyud tay mahimo. Kung di tatagaan sa Ginoo kaalam, kung di tatagaan sa Ginoo kusog, wa gyud tay mahimo. Amen. We owe everything to Him. Amen. Therefore, God must be praised. God must be thanked in our lives. Ayaw kalindi. Remember the wealth.
that God has given to you. Ug paminaw, dili lang baya kwarta ang wealth. Amen. Amen. Amen? When we talk about wealth, there are many, that's a very broad and wide aspects atong kinabuhi. With of nga ang kwarta ra gyud mo ay wealth. Dili oy. Amen? Daghan ang Ginoo nga gihatag nato nga we could say nga they are our wealth. Usa sa atong wealth gawas sa Ginoo ha kay granting naman yun ang Ginoo. But gawas pa sa Ginoo atong wealth sa atong kinabuhi. Our family. Amen. Amen? Our family is our wealth. Amen. Di ba kung maglinog ka, bahala, bungkag na diha. Basta imong pamilya safe. Yes. Amen. Hindi na kamuingon mo, oy, basaan na, re! Piliyon, imong pamilya, gawas na dada ito! Because we understand that material things are nothing. Yes. Amen. Are we ba? Kasabot ka nga ang tinuod na tong bahandi, dili material. Amen. Amen? I-pray na to ang Mindanao. Ang mas kuyaw sa linog, dili man ang first good na tayo ka nang magsigi bitaw o tayo ka na. Aftershocks mo na yung kuyaw. Kasi daghan na gubon. Kaya na-weekend naman. So, dito, sige pa sila aftershocks. Yan na ba yung mga Kristohanon dito? No, so, di ba yan na exempted? Sa Kristohanon ta, apil man taan ng calamity. Amen? Amen? Mo nang iampo na tukan na God will just masafety lang ba? But doon I think na ay mga nangamatay. Mga nangamatay na ato gikuan sa Facebook, gumba ilahang gym, gumba tong ilahang murag parula, daghang nangaguba. Okay, di na sayo ng linog, no? Di sayo ng linog. What's that? Kung saan ang gabantay ganit sa atong panahon? Like linog, ano ba? Kung saan ang department? Tibok sa linog na. But all in all ba, kanang ga-oversee bitaw bila na nga department sa government na to. Ano nato yung unadong gano'n. DOST ang Department of ano bang ga-monitor bas atong DOST? Sciences man ang technology, di ba? Usa na silang ga-monitor. Under na nila ang kaning Paybox, Pag-asa, ka-monitor. Pero kaning linog di ma-monitor. Di ba? Ang linog, bintahan ning bagyo o kaning sana volcanic eruptions kay pwede nilang monitor. Pero kaning linog, wala pa naka-invento nga linog na rin totoo. Wala eh. Yes. Di ba? Wala pa naka-invento nga o sana machine unang kuyaw kaya ng linog. But ang linog, ang imog yung palabihon, imong pamilya oy. Tama na ikaw ba na una-una kagawas sa imong asawa ng lugpitan, imong gipasan ang imong TV. Bahala na ng TV oy. Bahala na asawa maipit na. Dili oy. Ang imong unahon yun, ang imong anak o imong asawa. Amen. Yes. Amen? So diha makita na ko nga ang atong pinakabahandi ang atong pamilya. Amen. Amen? Sa pamilaing wealth na to, ang atong health. Ingon ang gapilan na ko sa una, DXN, health is wealth. If you want to be healthy and wealthy,
Kapil na sticks eh. Lagi yung kapil sticks eh. Mahal na eh. Mahal. Basta mahal lang eh. Diba? O, kanang barato, sakto-sakto lang. Daghan patag wealth. Kung saan may wealth na to? Family. Tama. Church. Diba? Di lang kwarta. Amen? Ang atong mga bahandi, ug di ta makalimot mga kaigsunan, ay nakinitanan tungod ni sa Dios. Amen. Tungod ni sa Ginoo, bike ra na. Salamat kas Ginoo na kay bike. Amen. Motor na, salamat kas Ginoo nga na kay bike. Amen. Amen? Oh, kadungog ko suwali before ni pasurayan nga kung ang imong sakyanan motor, ayaw kang tanaw sa nag-auto. Tanaw ka atong nag-bike. Bike. Motor ko. Amen? Kaya kung tanaw ka atong nag-auto, ikaw mag-selfie ka. Ang motor lang din eh. O, ikaw mong nag-bike, ay kang tanaw atong nag-motor. Tanaw ka atong galakaw. Ay, kaluoy galakaw. Napaday mas luoy na ko. Oh, yung ikaw ang galakaw. Tanaw ka atong di nakalakaw. Salamat, nakalakaw pa ko. Amen. Amen? Sige siya magulbol. Nangitaw ka, sige siya magulbol kay ang iyang chinilas. Ha? Guba. Chinilas pa. Sabot mong chinilas. Oh, guba. Sige siya magulbol. Saan na kong chinilas? Oy, bati aman ani. Katong Rambo ba? Rambo. Naguba. Kabot tumatong chinilas nga Rambo. Kung baga ba nga dula sa unang skulahan nga igo, kuya panyod. Rambo. Oh, wa naman na ron, no? Wa na Rambo. Ang naaron, Tarzan. Tarzan, Spartan. May igsunan. Well, galakaw sa dalan, gabagut-but. Kaya yan sinilas guba. Pero pag nakalabay sa atong tao nga YTL ba? Na dito sa daplin, ingon sa Ginoo, salamat. Bahalag, guba akong sinilas. Basta na ako'y tiira. Amen. Amen? O, kinahanglan makaigsunan kabalutang mo tanaw. O, we thank the Lord nga daghan sa gipinaw sa atong kinabuhi. But let us not forget. Let us always be mindful and think, mga kaigsunan, nga kining tanan tungod ni sa Ginoo, dili ni tungod nato. Amen. Dili ni tungod nato, kay kung tungod nato, we will become proud. Amen. Amen. Manghambog man ta. But kung atong unaon-naon nga gikan ni sa Ginoo ang tanan. Amen. Need to remember the wealth. Number 3, the wrath. The wrath of God. Kabalo ka, ang Ginoo sa iyang mga katawhan, actually ang Ginoo wala nasuko, napungot nila nga walay hinungdan. Nasuko sa siyang mga katawhan, mga Hudiyo, samtang dito sa Israel, tungod sa ilang pagkagahi o gulo. Stubborn. Ang mga Hudiyo, gitawag sila og stubborn na. Stiff-neck. Gahi, pikig, ug liog ba? Kasulay mong na-stiff-neck. So kayo palinginon. Oh, tikig kayo. So ang Ginoo, mga kaigsunan na pungot, yung ang Ginoo, tili lagi mo, sunod lagi na ko. Tabo pa ko sa ilang gibuhat. Simba na po silang idols. Simbag idols ba? Karon maulian, balik to sa Ginoo. Ay, Ginoo, kaluy ini. Kaluyan sila sa Ginoo. Pagkapila na po kagwan, balik na po sila simba og idols. Ingon ana ang kinabuhi sa mga katawhan sa Ginoo. Munang, there was a time nga ang Ginoo, mga kaigsunan, nasuko mo na ingon sa verse 19. Tanawa verse 19 ha? And it shall be, if thou do at all forget the Lord thy God and walk after other gods. Dili gyud gusto ang Dios nga napakailaing Dios. Amen. Amen? Nasundon, napakailaing Dios nga alagaran.
and serve them and worship them, I testify against you this day that ye shall surely what? Perish. Well, kabalo ka paminaw. God is not joking in His Word. Seryoso ang Ginoo sa ato ang kinabuhi ng mga Kristohanon. Amen? Unang, dili na tugutan mga kaigsunan. Tanawa, bisan pa man sa kapungon sa Ginoo niya, sa ilang mga katawhan, God is still merciful to them. Amen? God is still merciful. Unang, di ta mo sugot nga ang Ginoo masuko na to. Amen? Kaya di maayo nga ang Ginoo napungot di mo. Wrath, di ba? Kapungot. O, di na ilaga ha? O, kaya nagwali na, ilaga man. The wrath of God. The wrath of God ba? Naman sa Bible, di ba? The wrath of God. Ang ilaga sa Diyos. Di na ilaga. O, nang tudlo kong hermeneutics atong Thursday, ito kapag magwali. Pagtuon po, tanawa o kung sa Cebuano, anak kay wrath, di ba tanang wrath, ilaga. Kapungot sa Diyos, di maayo nga ang Diyos suko nimo. Pungot nimo. Wag yung tigog ka, wag yung blessing oy. Di ba? Kung ang imong parents suko nimo, kada ka pangayo pa nimo. Kaya ikog 5, why 5? Say, day 5. O, di ganahan kay suko man. Pero ka nang maayo inyong relasyon, pwede ka mo hangyo. Amen? Amen? Listen also with the Lord. Let us not do something in our Christian lives that God will become angry to us, His people. But rather, we need to do something that will please Him, that will glorify Him, that will make God happy in our lives. Amen? Can you imagine, gi-bless na, tas Ginoo, gipanalanginan, tas Ginoo niya, muadto na butag idols? Are you with me? Amen. Ang Ginoo doon na gisugda na tanyag trabaho sa atong kinabuhi niya, muadto na butag, balik na butag. Atong former na kinabuhi, sa atong kinabuhi agad? Do you like that kind of life? Are you with me? Yes. Amen? Nga hubog ugma, hubog karon, hubog ugma, hubog na pusunod adlaw. We do not like that kind of life. Pati kay na ang kinabuhi. But that will happen if you will run away from the Lord. You will again walk after other gods and serve them and worship them. Ug kabalo ka ay dulag tri mga kaigsunan kaning pagsimba og lain nga mga Diyos, mo resulta mga kaigsunan sa tanang klases bisyo. Tinood na. The root of all vices are worshiping false gods. That's in the Bible, Romans chapter 1. Pagkita lang salamat na ilhan na to ang tinuod na Diyos sa atong kinabuhi. And because of that, yun ang Bible, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Can you imagine na ay bersikulo sa Biblia nga ang mga katawhan sa Ginoo naghimo og mga kasalanan o kadautan? Unya ang logic sa mga CFD, sila ang tinuod daw nga katawhan sa Ginoo kay tanang kadautan na nila wrong. That's the wrong interpretation. That's illogic. Kay naman daw tanang bisyo kay laya nila, so sila tinuod. Amen. Isip mga katawhan sa Ginoo, we are called by God to live a holy life. Ingon gani ang Bible sa Romans, di ba? Romans chapter 12. Therefore, I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ingon ang 1 Corinthians chapter 6 verse number 19, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? Amen. Unang kaning ato na, temple. Naon say purpose sa temple? Temple is used for worship. A temple is used to glorify God.
Amen? A temple is used to praise God. Amen. Ang atong lawas, templo ni sa balaang espiritu, ug dapat gamiton niya to pagdaig o pagsimba o paghimaya sa Dios. Amen. Amen. Natag na nimo Clar ang imong letter? Kakaroon pang gabi eh. O, sa ilang eskwelahan na ay sayaw. Akong gibiluang mas Clarissa, di day kakabalo mo sayaw. O, hindi ko nga, patudlo ni Clay. But, salamat nga dunay mga Kristohanon nga willing mo stand. Amen. Bahalag gamay imong grado, basta wa na compromise imong pagtuo. Amen. Amen. Abot na to sa langit, di man tayo nos Ginoo ba? Kung saan ka, magna cum laude ka? Diri ra man na. Amen? Nya, kabalo ka diri, bisag dako man kagrado, kabaw ka diri sa Pilipinas, di man gapon ka katrabaho. Hindi ka-apply ni mong trabaho, di man grado tanaw. Amen? Graduate ka college. Kanya, na naka-experience. Nagputaw. 5 katuig na kong eskwela, kanya experience na yung pangitaon. Ay, pewa ko na eskwela. Hello, amen? Naka-experience. Mau na dili, di ba? Nya. Nakay-bakir. Pabakiray, ihapon. Batik, there is only in the Philippines. Yes. Amen? Nga ang rank number 1, mo'y unang nakasunod kay sa rank number 10. I'm so sorry. Ang rank number 10, mo'y unang nakasunod kay sa rank number 1. Nga naman, kay abigo si gobernador. Pagi hapon. Amen? Unang Ginoo na gyud tanan. Ginoo ra. Diba? Ang atong presidente gani sa una, 75 raman gani. Yes. Di mas digong? Pero nahimo ang presidente. 75. Siya, tao na kong mga classmate. Cum laude, summa cum laude, magna cum laude. Pero tanawa, ano sa? Puro na ko trabahante. Puro trabahante sa 75. Ginoo, gidoy. Tangan ba Ginoo? Amen? I'm not discouraging you ha nga, di magtarog eskwela. Kamong mga nag-eskwela, pagtarog. Okay, di ba yan lalim magasturog eskwela? Yes. Di siya yun. That's right. Kabalo ka ang pinaka-challenging aning eskwela, balon. Okay lang ang bayro nun kay di man na kanunay. Pero ka ng balon kada adlaw, di siya yun. Kunya ang ato pag yung mga estudyante ron, kagaan ni mo balon 20, di mo dawat. Oh, pila pinakagamay balon ron? 100? Sigaw man yung mata, wala man. Oh, ang uban, ang balon 100? Kada adlaw? Grabe paningkamot, hindi ay hindi pa eskwela, wag nagtaro mo nang mga nag-eskwela, paminaw, una-unaan ninyo ang sakripisyo. Ang napon, sulod. Amen. O, uman eskwela, unya na lang kiyat sa. Amen. Amen. O, unya na lang buntis-buntis. Hindi ko kakaw mag-eskwela pa sa mag-unang buntis. Amen? Hello? Tagan kayo mga batanon ko, mga bata pa. Hawa pa kaabot o 15. Gagmay pa kayo tutoy, pero dagko na tiyan. Hello? Ano man? Iuna-una. Di mo sa eskwela. Yes. Amen. Na, eskwela. Kaya para imo harang po na. Amen. O, imo ara ikaw rin mag-enjoy ana. Saan ka? The wrath.
Oh God. Kung paminaw, nag-alagad tas Ginoo, kunya, natay ka kaugi, kadasig, pag-alagad, padayon na. Amen? Padayon na. Kaya kung di na niyo padayonon, paminaw, you will perish. If you will not obey God, you will perish. Ingon ang Ginoo, kung inyo ning buhaton, I testify against you this day that ye shall surely perish. Maybe dili physically nga mamatay ka. Di naman ta ma-impierno ha? Maybe dili physically. But there are areas sa atong kinabuhi that might diminish or might perish if we will stop obeying God. Amen. Amen? It could be our marriage. Are you with me, mga minyo? It could be our marriage. Dapat sa atong kaminyoon, God is the center of everything. Ginoo gyud ang foundation. Dili kwarta. Dili kwarta. Kay naay times sa atong kaminyoon nga wa tay kwarta. Amen? Pero kung naara mo'y Ginoong duha, unya naghinigugmaay mo, tudo-tudo. It's okay. You can do it by the grace of God. Amen. Our marriage will diminish if we are not careful, if we will not obey God. Daghang mga Kristohanon, mga kaigsunan, naguba ilang kaminyoon tungod kay ang Ginoo ilang napasagdan. Dili na ang Ginoo mo'y sintro sa ilang kaminyoon. Dili na ang Dios mo'y sintro, mga kaigsunan, sa ilang relasyon. Ginoo pa ba'y sintro? Ginoo yun ang sintro. Sagyot, maybe our family will diminish. Oh, sayang. Kung ang atong pamilya mo ni atong bahandi, kung di nato ni ampingan, kung muhunong ta, di ka mo obey sa Ginoo, what will happen to our children? Are you with me? They will be the next palahubog in the community. They will be the next batlungon in the community. Amen? Gahapon namin dito sa RML. Anang RML ga ba nga auto shop? Yan na ditong tag-iya na sa football ng mga trabahante daw kabuok. Tungod kay nagsuyo. Can you imagine ang ilang makita kada adlaw daw is more than 1,000 a day. Usay mo abot tag 2,000 a day kay porsinto man. Sometimes daghan kay tip moabot og 2,000 ang ilang adlaw. Unya ang ihatag daw sa asawa 300 ra 400. So asa mang 600? Suyo. Karon naay naka-report, gipanhaan sila. Pediya, nag-random drug test sa mga trabahante sa RML. Ug duha ka trabahante positive sa drugs. Ilang gitaktak. Kaya madamot ang ilang kumpanya o ang mga uban nga nagtarong. Oo niya, Christian ba yung tag-iyan ng RML? Ha? Christian Baptist? Ang kung nag-Baptist pa klaro ha? But that's what I have heard. Pag ito nang diha, ang nagtrabaho sa una mga Baptist. Ang mga Baptist kaya nagpabadlong man. So di papahawa, who's Baptist? Di maayo eh. Amen? Oh, gisayangan nila mga kaigsunan. Can you imagine hapit 2,000 ang ilang adlaw? May pwede nato nang magtrabaho, tigtang tagligid. Okay, pilagod kasakyanan mo sugod sa usang adlaw. Unya, porsinto. Oh, unya, kung wag kay Ginoo mga kaigsunan, di man kakabalo mo handle aning blessing. Di ka kabalo. Di ba? Kuha pa ta na luwas, di ta kabalo eh. Sa una, makadawat o kwarta, panguna-una, bar. Ning kamot na na kwarta kay para makabar. Bar. Gamot mo bar. Barita.
Suloday na itong morning star. Buntagan ay kay morning star God. Sulod mo ito, ilaron na kas mga naa dito. Ang coke nga gamay, 200. Gabi ha. Pag uli, wala kay sandal, wala kay sapatos. Nga naman, sa kahubog. Di nakakabalo. Salamat kung nanuwas ko. Gara, kayo itong likod-likos bag. Nagtrabaho, ano itong inita? Kayo itong bantay sa kwari. Kasayang. Dawat ni mo sweldo, datang akong sweldo 15,000 kada bulan. Dako-dako na ba yun ng 15,000, di ba? Sa una, mga 90s. Dako na na. 15,000 ang bulan. Abot sa kamot, pagkaugma, sinsilyo mabilin. Di makakabalo kung saan yung panalangin. Di, ang itabo, daot pa imong lawas. Nasayang ang panalangin. Unang karon salamat, we are saved. Kunya, naatay pulong sa Ginoo, kabalo na tagi unsa nato atong panalangin nga kita nakabinipisyo para sa maayo. Amen. Dili na ang bar. Ang una-una sunod og bar, ayaw na lang yun. Kaya mapartulina gyud mo pagkahuman. Unang, be careful, amen? Maybe your joy will perish, your joy will diminish, and your life will get smaller and smaller. But salamat, on the other hand, when you say, God's been good to me. Are you with me? On the other hand ba, maana ka, salamat Ginoo nga, maayo ka nako. Therefore, I'm going to learn His ways. Therefore, I will give Him praise. Therefore, I will serve Him with all my heart, with all my soul, with all my mind, and with all my strength. And you will find yourself truly blessed in every way. Amen? Number last, for a moment. Okay, last then. The warnings. Warning, Ramana, dito, the warnings, Manada. The warning. What's the warning? Verse 20, and as the nation which the Lord destroyeth before your face, so shall ye perish, because ye would not be obedient unto the voice of the Lord your God. This is God's warning to them. God promised to bless them if they will be obedient to Him. If they are not obedient, He will treat them as He treated those nations that were in that land before them. Yun ang Ginoo, kung mutuman mo nako, I will bless you. Kung di mo mutuman, unsay akong gipambuhat aning mga nasod sa inyong palibot, maopoy akong himuon ninyo. So ang panalangin sa Ginoo mag-agad sa atong obedience. The fact of the matter is that God treated them even worse than the nations that preceded them. In fact, kung imong tanaw ng history sa Israel, grabe mga kaigsunan tungod sa ilang disobedience, sa ilang mga forefathers pa, ilang mga kaliwatan pa sa una sa pag-disobey sa Ginoo. Ang ilang mga generations nag-antos mga kaigsunan because of what they did before the Lord. Do you know why? Tungod kay ang Israel had been given more light. Light creates responsibility before God. Ang Israel gipili sa Ginoo as its chosen nation, a chosen people. Ug tungod ana dunay dako nga responsibilidad sila atubangan sa Dios. It's the same thing sa ato ang Christian life. God saved us. He died for us. He gave us eternal life. Ug tungod ana ikaw ug ako karon kahaponon, dunay bug-at nga responsibilidad. Yes. This is a warning for all of us, and that is to obey God. Amen? That is to obey God. If you want the blessings of God, be obedient to Him. Obey Him. Listen to Him. Follow Him with all your heart and with all your mind and with all your soul. Amen? Obey God. This is a warning here. In fact, I don't have much time. Ang warning himo sa Dios in the book of Deuteronomy is until chapter number 11. Kung imo ning basahon, if you have time in your house,
Read chapter 9, chapter 10, and chapter 11. Makita nimo dinhi ang padayon mga kaigsunan nga warning sa Ginoo. God is reminding His people to obey Him. Obey Him. Obey. Dili, walay panalangin ang mag-disobey. Amen. Amen? Sayop na nga, ngayon ang Kristohan nga, sulayan ako ba mo backslide ko, sulayan ako ba mo disobey ko, tanawan ako kung di bagyod ko, panalangin sa Ginoo. Wrong. Amen? Dapat ang imong buhaton, obey ko. Obey ko. I hope that we will take all these warnings into our hearts karong hapon. Amen? And let us be reminded na mas maayo ang magtuman sa Ginoo. Amen. Mas maayo ang magtuman sa Ginoo. Kapag ka kung di ka magtuman sa Ginoo, maglisod kag pasalamat. Maglisod kag pasalamat. If you are disobeying God, you cannot say thank you to Him. Amen? Di ka kaingon na, Lord, salamat sa blessing. Maglisod ka nga naman. You know that you are disobeying God. Amen? The first thing na imong buhaton is not to thank Him. The first thing that you need to do kung ni-disobey ka sa Ginoo is to ask for forgiveness. Lord, forgive me. Amen? But kung nagtarong ka, nag-obey ka, nag-faithful ka, nagtinarong ka sa imong Christian life, you can say thank you to Him. Lord, salamat sa mga panalangin. Amen? I hope this afternoon, the message gives us a blessing spiritually sa ato ang Christian life. Father, we thank you karong hapon. Salamat sa iyong pulong that gives us, Lord, another lesson, another blessings from you karong hapon. Thank you sa iyong mga katawhan that are here. Salamat, Ginoo, for teaching us, reminding us, Lord, of our duty, of our responsibility as your people. Lord, help us not to become unthankful. Help us, Lord, not to become forgetful. Na dili kami mga Kristohano o mga tao nga dili mga pasalamato. Mga tao, Lord, na manggilinkano. But Lord, we will always treasure the best, the good things that you have done in our lives. Lord, please be glorified even in this short invitation in Christ's name.